Mikuyog sa mga personahe sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry ug City Agriculturist Office si Zamboanga City Mayor Jan Dalipe sa gihimong monitoring sa mandated price ceiling sa bugas sa mga nag-unang merkado sa syudad sama sa Magay ug Santa Cruz Public Market kaganihang buntag Setyembre 6. Kini aron masuta kung mituman ba ang mga negosyante ug retailer sa gipakanaog nga kamanduan ni President Ferdinand Marcos Jr. pinaagi sa Executive Order No. 39 nga kinahanglan nga anaa lang sa 41 pesos ang presyo sa matag kilo sa regular milled rice ug 45 pesos matag kilo sa wheeled milled rice mapa-imported o locally produced man. Suportado sa lokal nga gobyerno ang implementasyon sa Executive Order No. 39 ni Marcos Jr. Sa General Santos City, sayusab nga gilibot kaganihang buntag sa mga personahe sa lokal nga gobyerno ang mga palengke sa Gensan ug nasuta nga mituman sa mandated price ceiling ang mga negosyante ug retailer. Nagpagawas sab og memorandum si City Administrator Franklin Gacal Jr. aron nga mapatuman ang price ceiling sa bugas aron sundon gyud ang Executive Order No. 39 nga kamanduan ni Marcos Jr. Niadtong Lunes, Setyembre 4, gipirmahan og giimplementa ang naisgutang memorandum ni Gacal Jr. human gimando ni Mayor Lorely Pacquiao. Sa Davao City, tulo ka mga dagkong bodega ug dagkong rice traders ang girumbo sa Department of Agriculture ug Department of Trade and Industry Region 11 aron inspeksyonon kung natuman ba sa mga traders ug retailers ang istriktong implementasyon sa price ceiling sa matag kilo sa bugas. Kauban sa DA ug DTI sa simultaneous joint monitoring ang Department of the Interior and Local Government, Bureau of Customs, PNP, Criminal Investigation and Detection Group, National Intelligence Coordinating Agency, NBI, ug Philippine Information Agency 11 nga kabahin sa Special Interagency Task Force on Price and Supply Monitoring and Enforcement. Sumala sa DTI Region 11 nga una nilang gironda ang mga bodega ug dagkong mga negosyante ug bugas aron ma-monitor ang presyo nga ilang ihatag sa mga rice retailers. Giklaro sa DTI nga sa karon nagmonitor pa lang sila ug wala pay pagpatuman. Kini aron mahatagan og igong panahon ang mga rice retailer nga mahurot ang ilang mga stocks. Dugang sa ahensya nga gikonsidera usab sa gobyerno ang kaayuhan sa mga gagmayng negosyante nga dili sila madihado o malugi tungod sa Executive Order No. 39. Hinungdan nga ilang giuna ang monitoring sa mga bodega ug dagkong rice traders aron masiguro nga igo usab ang presyo sa ilang supply sa mga rice retailer. Ang implementasyon sa price ceiling sa bugas epektibo na sugod kagahapon Setyembre 5. Kahinungduman nga gidasig ni Marcos Jr. ang mga konsumante nga i-report sa kapulisan, regional offices sa Department of Agriculture ug mga local government unit ang mga retailer nga dili mutuman sa price ceiling sa bugas nga gipatuman sa tanang merkado sa tibok Pilipinas nga usa ka direktiba aron masilutan ang mga masinupakon. Ang mandated price ceiling paagi sa gobyerno aron masiguro nga makatarunganon na ang presyo sa matag kilo sa bugas. Luyo sa gikabalakan nga pag-usbaw sa retail price niini niadtong milabay mga semana. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe